Hi ka mga nice people, Christmas party sa mga trabahante sa ako mga in-laws. So karon ka mga nice people, ani anata sa pagpangaon kay ang inyong lingkod wala na ka video sa pagsugod pa lang party. Wala na to na video no sa pag-bless sa food ug sa pag-welcome sa maong programa. Kay na busy ang inyong lingkod kay mao may nag-prepared sa mga foods. Okay, so karon mo dili sa tawag lang na mga relatives. Okay, mga viewers, madapil sila gawas sa stage. Tonight, mag-party ta, mag-enjoy ta, mag-duar ta ni mag-party ta. Okay, dili sa mga party gawas sa. Okay, so I was told na now may pangandang presentation each group. Kinsay mag-present sa balaya. O sa day ato. Kinsa? Taga-balaya. Mga karta? Mga karta? Si Minda, si... Anak, uy! Unya na nahugas. Ang tapalan nga iawitan, awit na halanggon, sa tanang Pasko magmalipayo. Balay nga labing bulahan. Gusto na naman ay tuminang harap. Paskong nagaan, tila ba kung kailan na. Ngayon ay Pasko, tayo ay magawit. Ngayon ay Pasko, tayo ay magawitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig nagahari. Get set! Go! Ay, pasa sa likod. Ala na din na. Sige. Dili na player kay ka. Okay, trial number 2. Hore! Hore! Ano mo tanong mo, Owen? Okay. Okay na? Mag-final na na? Yun ang mag-refer. Okay, you try. Okay. Iba. Sige, ready? Hore! Hore! Hooray! Original name. Great. All right. Ready? Last player. Okay, let's relay. Ready? Lubot may puhunan diri. Okay. Oh, isa na kay lubot pili ka makadaog.
Makaato na dyan ng Amerika. Mayo ka. Pero ni kabuk 20 raman ang kuan trabante. Raffle, paswerte hi. Of course. Thank you. Wow. Nana ang ilang swerte. Janagan. Gisa may wapasi ikaw. Number 1. Okay, mag-super na ang number 1. Kinsay na kapunod sa number 1. Yung one. Number 1. Unsa isod ani? Tambay mo dito. Allah, pa-open Kompreso. Masa mo nga kompreso. Naswerte na. Yes. Wala na. Rufa. Okay, nakadaog sa Hat-Hat Hooray, nag-head ba ng white? Ang nakadaog sa Balloon Game, Group B, Ate Lenny, Kuya Alvin, Kuya Bertwang, Kuya Freddy, ngatang si Ermina. Passion siya, pag siya daraw, ituloy na ito na And Rufa. Swerte lang siya, ha? Oo. Ikaw na pud Kel, mo istorya kinsay mong nabunutan. Ang ako What can comment? Ako na po naman kay Pampay. Salamat sa imong pag-describe na. Ay, ikaw na pud em. Ako mabunutan si Ako nabunutan. Ako nabunutan. Early siya po. Alvin. Ako nabunutan sexy. Palatawa. Lakin sa kana. Ay! Di ara, di ara. Minda! Ang ako nabunutan, ang aking aminday. Ang ako nabunutan kasi May. Ang akong nabunutan kay lalaki ni siya na guwapo. Kisa ka no? Ang nabunutan is ang pinaka-sexy girl kay Piguna. Wala ng rules for tonight. Oh, nagtama ka doon. Ako nabunutan ay kumita na address niya karon. Nabunutan ang guwapa. Mga bata. Ako nabunutan ang pinakagwapa din si Ma'am Inday. Ay, kadaghan ba anak
Tuan, guwapa. Ako na bunutan, guwapa. Ang akong nabunutan, mausi. O, di ara. Nagpahilom-hilom. Si Miss Marilo. Ay, thank Merry you. Christmas. Christmas po. Ang ako nabunutan, aga, si Eren. Ang akong nabunutan ay si Madam. Dog, salamat ko na. Utangan pa kanin yung Ang nabunutan, ang akong partner, nakaplantita. Dakana, kung kinsa. Plantita din ang minom.